Ne. Dag tao nga ta dayta. Wino ayaw. Anya ka? Tao wino ayaw. Tao! Boses ka ng hanggang! Na, nibot kayam ka anak gwapo dayta. I'm coming! Inaklukat ng tirita. Kan iwidawid ko ti imak agastay. Lukatan kong tiridaw agastay. Hello, Kapitan. Marito yan! Is that you? Tuwan may Kapitan. It's me. Iyay. Apay anakigdot ka nakakita kanya. Kasanaw. Ni kwarog mati nagtuktok ito. Apay ngay asika mati ada dito ayan tiwa daw. Dur ko na kuma. Kadwak ni kwarog ang nagtuktok itay, Kapitan. Iso na lang tanapan nagjinggal. At dala ko kanina na to yan. Lako. Anya day taalakaw. Dagiti man, Kapitan. Tikit mo na kita. Anya tikit day ta, maray. Basta tikit na itanggang. Concert dagiti sikat a singers. At dapay agapoy siya proud. Uban, Kapitan. Pasig a big time dagita ag concert. Dagiti sikat as singers. Gumatang kayo nangga. Tayin tayo agbuya. Kung at the raffle draw na tayo tatikay. Sagmamano ngay day tay. Ay, kwa, sasangagas, Kapitan. Naginamitan. Ang minamahal naman, wala bang patawaran? Na. Ay, kwa, 50 laeng tilako dagiti dadumang agpapakunsan. Nanginatitiket data ado ti libre iti uneg, Kapitan. Nangga, libre iti ka ng tayaw. Ang naginamitan dito, igay UCM, 50 pesos only. Ang mayat matkit di ano kasta kwaraw. At dapay libre ang wifi dyan, hangga. Itugot yung tao, tayo bulok at tablet yaw. Tag wifi kayong to'y dyan. Kita ngamin ati nakasurat dito tikay, Kapitan. Basa mo. Basa man. Kastoy, concert for a cause. 100 pesos only. Free meal and free wife. Libre nga asawa. Mayat ha. Sige, gatang kung to'y dua atikay. Ay na, Kapitan, saan a wife? Na. Wi-Fi, kunada. Una yun, aya. Ay ngam di mo na yun na ti gatangam atikay, Kapitan. Anay mo ang upa. Dua ulay. Tadwa kami laeng matkinibanang nga agbuya. Dakaridad kan sa lumingay, Kapitan. Di mo ilibre, aya. Iti anya aga po nga ilibrik na gadya ababakit ngay. Imbag pa niusan nga. Kunak ano ilibrem, Kapitan. Tain librem ngamin idi kalmang ida iti saglilima pesos a fishball. Ay, saan? Utang ko day kadakwada, maray. Binayadak laeng, Nay, kotse ti first prize ato yan. Wow! Ala, gumatang kan ititikay. Motorsiklo ti second prize. Kan washing machine ti third prize. Kahit ti consolation prize nga. Sagay sa nga aklaw. Anya? Aklaw? Anya mo da consolationan? Di ba lang siliyasi mo? Nang inabasin? Ay nagumatang kakit dain. Abay, di nakilibre to yan. Awan ti pang librekan ka. Sakit di ati ilibrime, tababae ak. Kan amaw, dakilmat nga aklo ka ti abak na, daytay ngay kaslapala, aklo ti silyas Naimot na ti kastakita ti consolation prize. Ang
Paligid ang akas tuyok! Ang paligid ang nanitigandawan akas tuyok! Ay, Inteng! Una yan. Inteng ka pala, balikid na balikid. Banang tungaw. Mga disturbo ka. Anyat kuko ang aya. Apay adi ka pala maturog. Banang tungaw. Idak makaturaw. Pampanunod ni first prize. Kotse ko naman. Brand new a kotse. Anya mandaytan aya. Jay ticket ngelaklako da kwarog Kay agpa-concert jay ilay intun umay alawas. Dayta ket ti pagpuypuyatam apam panunutenan. Win, banang dungaw. Ay na, siya kumati makaala iti jay. Ay na, maturog kakit din. Adula amin nga ibagbagam. Maturog kan, tanay. Assembly meeting inton bigat. Masa pa kaamapan ijay barangay hall. Jak nga rod makaturog dungaw. Ay, inka ijay ano di ka makaturog. Di nakiramraman. Di ta kaswelo nga agid da. Tauri ag tambli-tambling ka ditan. Awanin bibiyang ko. Kabaranggayak ida. Masapa amal pasti meeting ita. Tawan met unay ti agenda taya. Angka, ato pa iti kayat mingay baga. Intun sumarunun nga simple data. Tanay, adapay papanak. Kabaranggayak ida. The meeting is adjourned. At dan sa konsan dagiti dadto mga kagawat, angka. Intun maminsanin ko naklangarudan. Ada emergency. Ada papanak. Pasensya kayo kuman. Kwa, aburido ak naman. Sapay ko mata maawatan dak. Please, understand me. Okay? Sige ka, Bilal. Okay. Meeting is adjourned. Agawin tayo, kabaranggayak ida. Umadanin ti konsertaw. Masapod, ang makadiskitarak iti paggatang ko itadu atikay. Kurang jaydo aginatang ko kahit. Masapol a 50. Wenno sa nga gasot ti magatang ka. Tapno surbol. Tapno sigurado ang maalak ti brand new car. Tay ko nadangaruden. Damuryo bay. Dagdakil ti tansam ang makaala iti first prize. Patakak pa ti magna akasoy ba? Anos laeng, naimbag tulano adan lugan ka. Ta saan nagtun amagmag na? Saan tun amag na dagiti sakak amag na? Jay tun pilig ti lugan ko ti mabanlog. Kwa, sursurag amin ababalay dagiti kabaranggayak. Tain nag-umutang. Awanan ti amok apagudagak. So adagiti la kabaranggaya kung ti pag-asak kita. Partakak pa ti magna akas na piyabla! Ne, Kapitan, na kayo magayam. Sumunod kayo ha. Nunay. Umayat la ko maumutang iti kwartam. Faisa. Uray sa nga ribo unli. Ah? Ay, itaman pa'y nga umutang kayo, Kapitan. Aywin, ta italaeng med amagipitak. Ay, ala sumunod kayo, Kapitan. Tay nakmangala iti kwarta nga utangan niyo. Nunid. Nunay. Uraya kun dito'y ayan tiri daw ti utangak. Dito'y kun tapumanawak medla adagaws. Faisa. Manupay ti kurang yu ayang kan. Kwa, 2,000 unlay, kwa raw. Makumplitok tunti 2 gasot at tiket. Ha? Nagatumot ti katangan yan angka. Yes! Tapno surbal, asak ti makaala iti first prize alugan. Amo ka din ni ante. Nga umut-utang kayo iti paggatang yu iti tiket. Saan? Di mo ibagbaga, kwa raw. Kistungan nagtumanan. Alam
2,000 laeng kanakan. Bayadak tu. Kwa, 1,000 lat kwartak dito, yang ka. Alayag mo. Iyag mo kwaraw. Tagdis kitarak iti tagduma. Maribanang, imutang ni Kapitan Kanyak 2,000 pesos. Anya. Nay, nangaramatan na iti kwarta? Ay, jak amaw, mareng. Kasla nang ngagkukan ni Kwaraw ngay gatang nakano iti ticket. Anya. Ay nagloko day jayan. Ay nagaramid man iti saan ko akayatan. Mare, imbagaklaeng atap na amumay. Ay wan mare. Agyaman nakit day ta impakaamom kanya. Anya man ang tinapampanunot mo, Asika, Inteng? Apay nga imutang ka iti kwarta. Asino tinagipulong ka? Tarubi-rubag tigiwat na. Ay, demon amuan. Basta na amuak. Tismoso at talaga na dya akwaro ka. Kung nag-adi nag-ipulpulong ka, ngam impulong naklatagayam. Makita nanto pa. Sipat-sipat nagtiro pa na. Saan ani kwarog tinakaamuak? Asino nga na? Basta, jak kayat nga ibaga. Basta saan ani kwarog. Apay nga imutang ka, Ingatan ko iti ticket. Isublim ti kwarta nga inututang mo. Di ka man nagpampanunot ako nakon, Enteng. Naigatan kon iti ticket, Na, dagiti man 200 amin at ticket dagiti. na, Aday ko! Nakakita pa itagpalpalot abakat! na, Nagsakit ba dungo? Katos kala, katos ba? Nalulunsamot ng ti utak ko, iti kakikistong mo. kasano? Kat di ka agpampanunot, Enteng. Day tala tiket ti makagapon no apay nga umututang ka, Anyat among ngay ba ng dungaw? Mga nusak ti makala iti first prize. Brand new car ko naman. Mabalinta nga ilako day dungaw. Milyon ti presyo na. Apay, sigurado ka si ti makaala ti first prize? Sungaro na ginulpi kong ti ginatang ko at tiket. Tapno sabol! Kat no awan mabunot iti ticket a ginatang mo ngay, Ada! Na, Imposible nga awan uray may sa. Uray may salat mabunaw. Basta di first prize. Tapno champion! Tuyag, alang nga oras tirapan. Madamdama batong. Basta urayin tayo. Adaw tinakomisyon ko at ticket. So nga ado ti ticket ta. Sapay ko matamabunot tinagan ta. Tay first prize ko ma. Ay, wan ko ma. Ay na. Ay, ni ko anang detag kini-kini nga umasidag ka datatuyag. Wala. Kadamo gayam di tao. Marito yan! Ah, Mari ba daw? Yahoo! Umayak man nakikatugaw kadak kayaw. Ay, katun amaray. Umaykan. Tado pa'y tibakan ti atugaw ditaw. Sa dito nga ti pagpustuan ta ko. Kumpurmi na ang ka. Parenten! Umay kayo dito yan! Nagkakatugaw tayo! Sus! Imo na kayo gayam Kat nag-raffle dan. Paray. Saan pa'y kapitan? Madamdama kanupay. Sus! Sigurado. Siya kung ti mga bang. Siya ti makaala iti lugan. Siyak, paray! Siya! Tad ano ti tikit ka? Adulamin. Mangruging samot yun, paray. Ay, unag pa siya. Kakapsat! Rugyan tayo ang raffle draw. Ay, nasak ko ba ti mga Papat tayo mo muna the consolation prize. Siya ko ba? Siya! Siya nga kasod amin the consolation prize, kakapsat. Nagadaw. Iwo mo na, anakala, iti consolation. Buena mano.
Pagan ano day da consolation. Uray sakmat jak pagan Agkal na kayo. Daytoy apo, ti umuna ang nakaala iti consolation prize. Bayag. Awan sa balin, no di, ni Mr. Salvador Caborlisan. Sige, payo alahanan po yung tatlo ang prize yun. Kung kwayaw. Na, Pagan alok mo day daklaw. Ibasikas kung tupay ka na kayo. First prize to Ryan. Kung kwayaw lang day tangaklaw. ay na, makapadanag mo. Ag nervyusa. Tinangan first prize, ti sana nabunop. Ang nga natuyan. Ewan nga raw. Nagpaspas ti heart ko dig ko na. Marikrik nag-asak ti mga pakita. Das kay kay. Saan ka nun na mabalin na mabunot tinagan ka? Na nabunot na niti consolation prize. Ay na, sana balay ba daw? Tadaak pa'y anam nama. Ay na, siyak kumati mga bak. Katita, at tuyan titagiuray tayo kakabsat ko ina. At day Kapsakay na, at the good news ko kada kayo. good news ka na. Anya nga taagod niyas. Imbes amay salang ti makaala iti first prize, pinagbalin min no upat. Yahoo! Sigurado ang dita! Kat di mo muna ang nabunot, daytoy apo. Lalaki daytoy. Sakon tayo na. Siyak dita. Awan sa bali kanta duma. Si Mr. Bakuyat, di apelyedo na. Bisindi ba kuya dita? Siyak dita! Yahoo! Ay, klaro ba kuya tayo madam? Siyak na ita. Awan sa bali kanta duma, nyo dini. Mr. Ernesto Bakuyat Jr. Iyay! Ay, sayang. Bali ba? Ayawanay! Sana na kayo pare! Apelyido yun lang! Agraraman kay Tumang! Ernesto, ano? Babae mat daytoy. Miss daytoy. Ay, siyak daytan. Na, Miss Juanita alias Juana. Ay, siyakon. Juanita alias Juana Bacarita. Na, ay, sa balay marihuana. Saan na si ka? just kiwat kunak no siyakon. Ay, Di may katlo. At tuyan, di may katlo gagayam. May Babae manan. babae? Kan. Napintas dinagan na daytoy Mrs. Caborlisan. Tuyang! Sikat ay jayay! Yahoo! Siyak dito, madam! Ikaw di sa mundo tuyang! Tanasam! Ikaw di sa mundo! Ay, mapanasam! Madam, siyak dito! Siyak ni Mrs. Caborlisan! Ayaw ka din ni Mrs. Andrea Caborlisan, Nana? Ay, saan nga Antonia tinaisurat dito? Ay, ma'am. Saan, Nana? Andrea Caborlisan. Ah, Sorry, Andrea Caborlisan day Nana. Saan nga Antonia? Anya! Ay, just kay! Di maudi nga itayin ka ni Tilugan. Awan sa bali kang tatuman dosan ani. Siya kumabot na. Dapanguman ang ka. Ewan. Kumpurmi ka na. Lalaki matay toy. Oy, lalaki. Ni Vicente alias Ente. Yahoo! Siya katalagan! Nagdalugan down! Vicente alias Ente. Bakuyat yan. Siya ko na! Ang ka. Aguray ka. Bakuyat ti apelyido tayo. Bakuyat yan matay jay. Anyat insurat yo aya. Bakuyat batin surat ka? Excuse me, madam! Excuse me! Bakuyat dita. Saan bakuyat yan? Ni, bakuyad yan matyada dito, tata.
bakuyan ti apelyido. Sak na itamada. Sorry, tata. Noan niya tinaisurat dito yung ticket. Iso lang timasurot. Iso sorry. Ano? Apay ngay? Sak mo dita. Ay, Apay ngay, bakuyan yan tinaisurat dita. Sak dita. Siyak na ita. ah, Siyak na ita. Bakuyan yan ti apelyido. Nga! May kayo! Sana na kayo tayo dyan! Apay ngay! Apay ngay! Kasanon nga di utang ka. Apay ngay asa anak-anak nga pakwarag. Apay ngay!